gibiyaan ang tanan ug misunod kang Hesus. Ang atong mga pagbasa karon, labi na ang Ebanghelyo, nagpadayag sa usa ka tawag. Ang atong Ginoo nagtawag kang Pedro aron pagpalawom ug pagtaktak sa iyang pukot. Ang panagtagbo ni Hesus ug ni Pedro usa ka kahigayunan sa pagsusi sa kaugalingon ug pagsanong sa kun unsa ang gusto sa Dios nga ipabuhat sa iyang kinabuhi. Kini usa ka pagpadayag nga ang Ginoo nag-uban gayud diha sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang panginabo ning Ebanghelyo karon susama sa naitabo sa kinabuhi ni San Francisco sa Assisi. Sa diha nga nakamatngon si San Francisco sa panginahanglan sa mga kabus, ilabi na ang mga masakiton sa ilang lugar, naamguhan niya nga gitawag di ay siya sa Dios nga magkinabuhi nga kabus sama kanila. Busa iyang ibiyaan ang bahandi, ang ginikanan, ang mga higala, ang pagkasundalo ug ang pagkamahimong amahan sa usa ka panimalay aron lamang mutubag sa tawag sa Dios. Diha sa atong bunyag nahimo kitang mga anak sa Dios kinsa adunay manindot nga plano nga sa matag usa kanato. Kining espesyal nga plano mao ang atong bokasyon. Kini nga pulong gikan sa Latin nga termino vocari nga nagkahulugan pagtawag. Ang Dios nagtawag sa matag usa kanato sa pagsunod kaniya ug mamahimong balaan sama kaniya. Unsa man kanang mahimong balaan, ang pagkamahimong balaan walay lain kundi ang pagkinabuhi sa kinabuhing mahigugmaon. Kitang tanan gitawag nga mahimong balaan. Apan ang Dios nagtawag sa matag usa kanato sa usa ka partikular nga bukasyon, usa ka partikular nga paagi sa kinabuhi sa paghigugma. Busa atong maila ang upat kalain-laing Kristiyanong bukasyon nga sama sa pagkainusara, reliyosong kinabuhi, ordinadong ministeryo o kaminyoon. Kung unsa man ang bukasyon nga giandam kanato sa Dios, nga atong pagapuy-an niya ng kinabuhia mao ang paagi kundiin kita mutubo, mulambo o mulambo sa pagkabalaan aron magmalipayon o mamahimong suod niya hangtod sa kahangturan. Amen.